Pulos ito kaya ko. Ipakita ka niyo mo. Kuan. Nagigyan sila na yung malaki mo pag yung basulod. Ipakita niyo. Maong naglagot ko. Sa mga kawanan. Kung ipatuo pa na sa dayon, di ka naman tako. Ibig naman ako. Dali na. Iwan naman yung mga basulod. Ano ko? Ako na kasi ang mahalawan kong dano. Oh, Minoy, Oh, asan ma'am. ka? isugo lagi ko barbacoa. Asa ko kapalitan eh. Gusto mo, Steve, Noy? Oh, marang-arang na noon kay makabarog naman o makasulti. Ay, salamat. Hari ko yata yun. Hmm. Uy. Uy. Jadi, kwarta, Noy. Umali mo mabalik. Asa lis nung tikta, Noy? Tuwas pala kong tiban. Oh. Siya lang mga taga ng kwarta, Noy. Kay, dapat may istorya niya, good. Sige. Ano yung si? Laki! Laki! Dito! Sa pagkatungkay mo niyo niya! Dali, alam! Ano niyo ito? Ikaw ba? Kung saan ipagkabutanga? Umatod pa niyo mo! Kasigurado na mawa si Tiban sa kalibutan. Yung ano nitawag man si Glenn? Eh, pasusi ko nung sa ospital. Eh, matod pa ko nung sa mga bata. Narang-narang na ko nung lawas si Tiban. Kung saan lang tinod, ha? Ngarang taon, wala mo itong katingog. Alam mo ito'y ordinarya nagkatang. Magkuwas lawas sa tiban. Kung saan lang yun? Nakasiguro ka na pagkatapos si Tiban sa ospital? Tagsa naman lang kayo itong ginhawa. Ya, mahok itong kandila. Ben, adtua rito. Adtua sa ospital. Susihan ito kung mayo na si Tiban nung patay na pag yun. Unya, balitaan ko pagkuman. Iya, ito, ano? Pagdali! Oh, ikaw. Sige lang ang limpyo na rin. Andun ito sa tubangan. Hoy, Rose, balik ka. Hindi magkagikan. Gikan sa opisina ni ate pa. Dito mo sa ospital. Ah, kanang... Kuan, aw. Gikan mi sa opisina ni ate pa. Nangadto mi ni ate sa hospital. Naluoy man sa gubin ni Tiban pa. So, saon, tao sa buna siya. Okay ra na. Kaya bisan ako. Ibatim sa kong kaluoy ni Tiban. Kamusta man si Tiban? Aw, murag arang-arang naman sa diyang kahimtang pa. Nalipay naman gani sinang tikta. Pero pa, matod ba ni Tiban, ang tuyo dito na siya og hagkong sa bungaw. Ha? Di padakop kung kinsa'y kapuhatan, ha? Ano di man nila padakop? Para nagustan na ako, danghag mo kaya na Steven. Dunay dili mo tuo pa, pero doon na sinituo nga gituyo, gyud. Ha? Ano mo? Puto, ana? Ay, ayaw siya mong apil-apil, ha? Sige, ito dito.
Laki! My friend! Kumusta naman ka? Kumusta? Arang-arang naman sa taon. Salamat kus doktor. Ilahagi kong gitabang. Salamat taon. Nay. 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 Mangyay ako ninyo nga adto lang mo na mo sa luwas. Na ako'y pag-iistoryahan ni Ranky. Sikreto ni. Kanang gusto ko kami ran duha. Sige. Bili lang ng bagay. Sige na. Bay, Raki. Ari-ari, tupan ako, bay. Bingkot. Nanti istoryahan, importante. Unsa man na kay? Duda ko ba? Katong pagkahagbong na kuskuan, pangpang, tinuyo ito. Ha? Tinuod na gisultin mo, tiban? Tinuod yun tingali. Hasta kay nimo. Ito ba? Gaduda sa kunin mo. Nga nung kutahong ba? Nga nung kutahong kutahan man ti ka nga amigo man ta. Ayaw kong iapil ko eh. Kung wa man gani kay labot, labing siguro katong gadahan na to. Mautoy gaplanos pagpatay nako. Mutlang ka ba? Wagi ko kaibawan na. Oo, umur pa. Kinsa kay nga natong tuwa na? Istaro? Oh, nagduda gyud ko to niya. Ikiha gyud ko to siya. Iyong ikiha? Klaro kayo, iya kong gitukmot. Ikiha gyud ako siya. Mutlang ba? Uy, wagi ko labot ha? Aw. Di ti kay apil. Basta mo saksi na ka, kita kong tulo dito. Klaro kay kita ka to. Kamu kung duha diha sa luyo ako. Oh my God. Wa masa ko kakita sa pagtukmod ni mo ban? Ay pa maka. Kamu ramang yung duha dito sa luyo ako. Simple sa kay guwa ka kakita pagtukmod niya ako. Wa hindi ko kakita ban? Uy, kay nalingaw ako mga mata sa mga kahoy, mga buwas, kalibunan, iban-balik yung pananaw. Ilom niya ay. Sa ato pa, di lang ka masaksi. Di lang ka magtingog-tingog, inikihan ako. Inikatubangan na dito. Di lang ko tiban, uy. Iwa mo yung nakita. Di lang ko mapilog saksi. Aw, sige. Di ka manggig ka mo saksi. Aw, ako na lang itugaan dito ha. Kamong duha, inyuha kong gitukmod. Inyuha kong patyon. Oh my friends! Please, ayaw itaw kong i-appeal. Ayaw kong i-appeal, please. Please. Ah, sige. Di ka manggig ka mo saksi. Inigawas na mo din eh. Pasakaan din sa mong kaso kamong duha. Naghanan, nagbalita na ako. Huwag yung mamatay, Steven. Stilan. Naunsang pagabutang. Nangabuhi ko nga siya. Oh, lagi. Tako kayo ng problema ha. Kung nahibawan pa lang, ako na lang muliho ka to. Limpyo pa. Kalawom atong pangpangayang ng hulugan. Bot ka ha. Sa kalawam na ilang gi. Tagak ka na itong... Yon! Oh, Rocky, yung saan na balita? Paskang buhi ni Tiban, di na gina mamatay. Nagsulti mo kaki? Nakasulti mi. Miingon siya nga ikiha si Tarok. O i-appeal mo sa kuno ko. Oh! Anong yapil mga hawang mga kamagpong mo niya? Di lagi ko i-appeal o kiha. Basta mo Ang saksi manok ko